Good morning. Mayong buntag mga igsoon diya sa atong buhi nga Dios. Nata sa time karon sa Bible study. Ako manghinaot nga naa mo karon sa maayong pagkabutang diya sa inyong tatsa ka Pinoyanan ug asa mo ni butang karon. Sa tanan nga mga kaigsuonan sa tibuok Cebu, Luzon, Visayas, Mindanao. Tanan nga magatan-aw niini karon atong gihimo nga matag Biyernes nga Bible study dinhi sa tuang tigumanan sa Labugon, Mandawi. Mangigsuon magpaambit ko kaninyo karon sa pulong sa Ginoo. Mubulang ni nga maong istorya apan gikinahanglan nga ato na masusi ang atong tagsa ka kaugalingon kun unsay buot ipasabot ining maong istorya. Naghiskot kini mga igsuon sa pagdakop sa kang Jesus ug hantod sa iyang paglubong. Akong basahon mga igsuon, pwede kong abyan ninyo diha sa inyohang nahimutangan karon. Ang Bible nga akong gigamit mao kining version sa maayong balita, bagong maayong balita. Dinhi sa Mateo 27:32, kutob dinhi sa 38. Matod pa dinhi sa ilang pangpanggula sa syudad, insugatan nila mo sa katawo nga gingalag Simon nga taga Cirene. Ug gipugos niya sila sa pagpasaan sa krus ni Jesus. Unya miabot sila sa usa ka dapit nga ginganlag Golgota nga sa ato pa ang dapit sa Kalabira. Dito ila siyang gitunulag bino nga sinagulag abdo aron iyahang imnon apan tapos niya tilawi. Kini wala siya mo inom niini. Unya gilansang nila siya sa krus ug gibahin-bahin nila ang iyahang sapot pinaagi sa ripa. Tapos nang lingkod sila og nagbantay kaniya ibabaw sa iyahang ulo. Gibutang nila ang karitula sa sumbong bato kaniya mao kini si Jesus ang hari sa mga Hudiyo. Unya tupad kang Jesus ilang gilansang nila ang laing duha ka krus, ang duha ka tulisan, ang usa sa iyahang tuo ug ang usa sa iyahang wala. Dinhi sa 57 maora gyapon nga chapter 27, 57 nga sa 61. Sa pagkangit-ngit na miabot si Jose nga taga Arimatea, adunahan siya og usa sa kasumusunod ni Jesus. Miadto siya kang Pilato ug ipangayo niya ang lawas ni Jesus ug mimando si Pilato nga ipahatag kini kaniya busa gikuha kini ni Jose og giputos niya sa usa ka bag-ong habol nga lino. Gipahimutang niya kini sa iyang kaugalingong lubnganan nga bag-o pa lamang gilungag diha sa usa ka dako kaayong bato. Unya giligid niya ang usa ka dakong bato aron isira sa pultahan sa lubnganan ug milakaw siya si Maria Magdalena ug laing Maria naglingkod didto nga nagtan-aw atbang sa lubnganan. Thank you Lord sa imong mga pulong. Panalangin kani panirgan tagay ko nini og dugang kaalam. Gamita ang akong baba nga dinhi mo mga pulong ugan mga pandangat sa tanan nga magatan-aw niini. Panalangin ni ugan ang tanan nga makabati. Gay rigad ang akong una-una og salabutan kay wala koy mahimo Lord kun wala ka ako ginahitugyan kanimo ang tanan in the name of Jesus Christ. Amen. So mga igsuon naghisgot kini sa duha ka tawo nga sa dihang namatay si Jesus, sa dihang nga si Jesus gidakop, gidala siya ngadto sa usa ka dapit sa Golgota. Adto siya dito ilansang. Sa pagula niya diha sa palasyo, dili na niya makaya ang pagpasaan sa krus. So ang nahitabo, dunay usa ka tawo nga nagbiyahe gikan sa Cirene nga ginganlag Simon. Gidakop siya sa mga tawo nga nagdala kang Jesus. Ug gipapas-an siya sa krus ni Jesus. Sa laktod nga pagkasulti naabot siya dito sa Golgota. Nga gipas-an niya ang krus ni Jesus. So mga igsuon, sa diha nga namatay na si Jesus dito sa krus, dunay usa ka tawo pod nga ginganlan og Jose. Nga usa siya kasumusunod ni Jesus. Ug mihangyo siya nga iyang kuhaon ang patayng lawas ni Jesus dito sa krus. Sa laktod nga pagkasulti, gihatag ni Pilato ngadto kang Jose
ug iputos kin ni Jose sa habol nga lino ug iya kining gisulod sa lungag diha sa bato nga iyahang gipabuhat nga iyang kaugalingong lubnganan ug didto iyahang gilubong si Jesus. Mga igsoon, kining duha ka tawo karon nga nagbuhat sila diha sa Ginoo, nagrepresentar karon sa matag usa ka tawo nga nangalakad. So taytulan ko lang ni siya sa ako nang gititle left and right, walag tuo lang ni siya. Makita ninyo na diha sa suwat sa Mateo lang gihapon, ang kanding naa sa wala, ang karnero naa sa tuo. So mga igsuon, kini si Simon nagpas-an siya sa krus ni Jesus nga dili iyang kagustuhan sa mga tao nga ipapas-an sa iya. Nagrepresentar kini sa mga tao nga nangalagad karon sa Ginoo nga dili iyang kagustuhan gyud nga moalagad sa Ginoo. Ang mahitabo, pag dunay mga problema, magyaw-yaw, magbagulbol, dili na mo simba, dili na mo attend sa Bible study, dili na mo ampo, dili na mo pasalamat, dili na mo daig diha sa Ginoo. Doon na may mga panahon nga moabot sa simbahan, pero yung makita nga dili siya malipayon nga naman tungod kay siyang pagkuyog sa Ginoo, sa iyang pagpangalagad sa Ginoo, napokus lang. Mga igsuon, usa ka ba niini nga napokus lang sa imong pagpangalagad sa Ginoo kay naikog ka sa pastor? Naikog ka sa imong silingan nga nagsigig Bible study nimo? Igsuon susiha ang imong kaugalingon. Kung imo bagyong kagustuhan, kung imong kagustuhan ang pagsunod diha sa Ginoo, basig dunay nakulang nimo kung dunay mga time nga di ka kasimba. Dunay time nga magbagulbol ka, dunay nakulang diha nimo. Ngano man, wala ka kasabot. Kung nakasabot man ka, wala ka mosunod. Kung nisunod man usab ka, daghang bagulbol, tungod kay way nasabtan. So muna mangigsuon, sama ni Simon nagkuyog siya sa Ginoo, nipas-an siya sa krus sa Ginoo, apan dili niya kagustuhan. Sama sa usa ka tawo karon nga nangalagad sa Ginoo, pag gusto-gusto lang musimba dili, musimba dili, musimba lit. Mauni ang nahitabo karon. Ang iya lang gusto maoy matuman, ngano man, tungod kay ang iyahang pag-alagad sa Ginoo dili iyahang tinuod nga kagustuhan. So kini si Jose ang ikaduhang tao, siya mismo ni volunteer nga iyang kuhaon ang patayng lawas ni Jesus, tungod kay siya usa nga sumusunod ni Jesus, sa iyahang pagsunod ni Jesus iyahang kagustuhan. Ngano man, kung ikaw nangalagad na sa Ginoo, di na kainon nga Domingo ugma simba ta. Ngano man, pag imong kagustuhan, number 1, dedicated ka, committed ka, involved ka, subot ipasabot. Pag dili ka mo simba, dili mahimo ang simba. Ngano man, tungod kay usa ka nga part sa pagsimba. So mo na nga kung imong kagustuhan ang imong pagpangalagad, sama ni Jose, bisan pagani og imo na lang kaugalingon nga isud sa imong baba, imo pa maganing buhaton para sa Ginoo, imo pa maganing ihatag para sa Ginoo. Sama ni Jose, kaugalingon niyang lubnganan para natatos iyang kaugalingong lubngan. Pero iyahang gihatag sa kang Jesus nga si Jesus mo'y malubong. Habol niya nga lino, iyahang gihatag nga mo ihabol sa kang Jesus. Karon, kung ikaw nangalagad nga tinuod sa Ginoo, dili layo nga imong mabuhat. Ngano man, sa ako nang giingon, ang tao nga moalagad sa Ginoo, duna siya'y 5 ka point nga dapat niyang i-undergo ug i-apply sa iyang kinabuhi. Sa ako nang gibalik-balik o pagsulti nga gikinahanglan kung ikaw nangalagad sa Ginoo, nagaabot nimo ang pag-alagad sa Ginoo tungod kay good listener ka, good observer ka, good receiver ka, good giver o good follower. Mao na nga mahimo nga nakaalagad sa Ginoo nga iyahang kagustuhan kung kini nagaabot pinaagi sa 5 ka G. Doon na rabay 5G karon nga nagdala ko og COVID, ayaw mo kumpiyansa. So mao na nga ako mo ingon diha kaninyo karon, kung ikaw mo alagad sa Ginoo, siguro nga imong kagustuhan. Sama ra sa pagpakasal sa usa ka babae, kung ikaw usa ka lalaki,
ipakasal ka sa usa ka babae kun dili nimo kagustuhan, layo rang usa ka tuig magbuwag mo. Ngano man, magpabadlong ka, mangabit ka. Kung ikaw babae, nagpakasalan ka sa usa ka lalaki tungod lang sa usa ka butang nga imong nakita diha niya, pag mawala na siya, mawala mo ka. Maunay true story. Sa diha nga magpakasal ka sa usa ka tawo, dili lang usa ka party ang imong pakaslan niya, dili lang ang iyahang kamot mo imong pakaslan. Nga naman kugihan siya, ako siya pakaslan, mapakyas ka. Pakaslan ako siya kay maay siyang mutabi, mapakyas ka kay tapulan siya. So gikinahanglan ang kinatibuk-an niyang pagkatao imong pakaslan kana kay ikaw nakasabot nakaila nituo kaniya nga buutan siya, imo siyang pakaslan. So imong buhaton ang tanan tungod kay mahal nimo siya. Mauna siya'y insakto nga magpakasal gani ka, kinahanglan imong kagustuhan. Sama sa atong pag-alagad sa Ginoo, kung mga lagad ka nga dili nimo kagustuhan, layo ra nimong usa ka tuig, duha ka tuig, mubiya ka. Mahimo man dili ka diretsong mubiya, pero magpabadlong ka. Ngano man, dili na ka makit-an sa panimbahon. Muhimo kag mga pakigsaa, dili mo tumanon. Ngano man, parang himuon nimong pasangil, nga maikog manggugko, hantod nga di nagikamusimba. Balik na ka sa dati nimong gawin. Mao na mangigsuon sa diha nga nangalagad ta sa Ginoo atong susihon. Dili ba ta si Jose? Kung dili ka si Jose, ikaw si Simon. Sumao na mangigsuon, siguruha ang atong pagpangalagad. Mahimo man siguro nga dunay mga panahon nga magyaw-yaw ka, magbagulbol ka, apan imong gibuhat tungod kay imong kagustuhan. Dunay mga panahon magbagulbol ka, igyaw-yaw ka, tungod kay dili nimo kagustuhan. So atong himuon ang tanan para sa Ginoo. Kung ikaw tinuod nga nakalagad karon sama ni Jose, number 1 nimong buhaton, pasalamati ang Ginoo. Simbaha siya sa tanang panahon nga ating simba. Hatagi siya sa imong oras. Ihatag kaniya ang imong panahon. Ihatag kaniya ang imong atensyon. Magpabadlong ka sa iyaha kun duda kay mga dili na buhat. Magtuon ka sa iyahang mga pulong. Mosalig kaniya, mosunod ka. Muna giingon sa Pilipos 2:14, buhata ang tanan sa walay pagpagulbol. Ngano man, kay ang mosunod sa Ginoo gikinahanglan na higugma sa Ginoo. Tungod kay ang atong Dios gibuhat niya ang tanan tungod sa iyang pagmahal kanimo kanako, wala siya pagulbol. Muna nga siya nagaingon, kung mahigugma mo nako, tumana ang akong mga sugo. So kung nahigugma ka sa Ginoo, tumana ang iyang sugo. Sa ako nang giingon sa uban, kung naa makakaroon sa Ginoo, balansiha og maayo. Committed bagi ka sa Ginoo. So kung committed ka diha sa Ginoo, aktibo ka diha sa Ginoo. Kung dili ka aktibo diha sa Ginoo, dili ka committed sa Ginoo. Committed ka sa yawa. So mo na mangigsuon nga ako manghinaw. Kining pulong sa Ginoo nga akong gipadangat karon. Nagrepresentar lang sa duha ka klase nga nangalagad. Duha ka klase nga nangalagad nga napugos lang ug kining usa nga nangalagad nga iya gyung kagustuhan. So mangigsuon mo sugod ka og sa dili. Kung dili man nimo kagustuhan ang imong pagpangalagad, dunay resulta. Kung imo man kagustuhan ang imong pagpangalagad, naay resulta. Apan ikaw lang ang nasayon. Kung ang resulta sa imong pagpangalagad impierno ba, useless lang ang pagpangalagad. Apan kung ang resulta sa imong pagpangalagad mao ang kinabuhing dayon nga iyang gisaad. Kada nga klase sa pagpangalagad, sama sa kang Simon nga mobuhat bisan dili para sa Ginoo, bisan kining kwartaha dili unta para gastuhon sa pagsimba, igasto na lang mano man tungod kay para sa Ginoo. Sumo na mangigsuon kining duha ka tawo karon nagrepresentar lang sa duha ka klase nga nagsimba. Sa ako nang giingon dunay duha ka klase nga manimba. Dunay manimba nga di moadtog langit ug dunay mosimba nga moadtog langit. So kung ikaw man gani nakakita sa imong kaugalingon karon, kung ikaw ba ang tinuod nga nag-alagad sa Ginoo, buhata ang pulong sa Ginoo nga iyang gingon. Mato pa diyan sa Episo 5:15 adto sa 16. Pag kinabuhi ka mo sama sa mga manggialamon, dili sama sa mga taong may alamag.
ayuha paggamit ang inyong panahon kay daotan kini mga adlaw. Kung ikaw tinuod man nga nangalagad nga kagustuhan nimo, tungod kay mo'y gusto sa Ginoo nga imong buhaton, so disunod ka nga imong kagustuhan. Siya nagaingon nga dunay disiplina nga iyang himuon diha nimo karon. Matod pa niya dinha sa Kolosas 4 bersikulo 5 ngadto sa 6, uban ang kaalam pagmatngon sa imong kagawian uban sa mga dili magtotoo, ug pahimusli ang higayon nga naa kamo uban kanila. Kinahanglan ang inyong sinultihan kanunay makapadasig ug makapahimuot aron makatubag kamo sa husto sa mga utana kaninyo. Daghang mga utana nato mga igsuon dili nato matubag nganuman. Tungod kay wala sa Ginoo ang problema naa nato. Doon na po tayo kinaiya usahay nga sama ni Simon nga moalagad lang ta tungod kay napugos. So mga igsuon, ako manghinaot nga naatay gamay na samtan sa pulong sa Ginoo nga akong gipaambit karon nga nagrepresentar sa matag usa ka nato karon. Ikaw ba si Simon o si Jose ba? Kung ang imuhang kaugalingon karon ikaw man ang nasayod, asa makakang dapita? So ikaw lang ang makatubag. Apan ako moingon kanimo, mato pa sa Ecclesiastes 9:4, ang mga buhi may paglaom pa. So may paglaom pa nga mokuyog tas Ginoo kana nga atong kagustuhan. Tungod kinakasabot ta, namati ta siyang mga pulong nituo ta, nakasabot. Mosunod ta diha kaniya. Sa atong pagsunod, muhimot tag mga promise nga magkinaunsa man ang dagat sa panahon, alagaran ako ang Ginoo. Ngano man, tungod kay bisan si Pedro gipangita sa Ginoo ang iyang mga promise. Sa diang giingnan siya ni Jesus, mahal mo ba ako? Iya halang gipangita nga muhimog pakigsaad si Pedro. Bisan napakyas si Pedro, apan ang Ginoo wala mapakyas. Tungod kay ang Ginoo nahigugma siya nato. So ako manghinaot nga naatay na sabdan, ug ako manghinaot nga kamo mo subscribe sa ato ang channel diha sa Pastor GR Suwan. So ako na close sa mga pagampo, labing balaan o gamahanan nga Dios. Dalaygon ka. Salamat sa imong pagkamaayo, salamat sa imong pulong. Salamat ugad sa tanang grasyang panalangin nga imong gihatag diri kanako. Nasayod kung wala ko'y mahimo kun wala ka. Bisan ugad sa tanang nga magatanaw niini, ikaw magapanalangin. Ikaw magabless ilang mga kinabuhi. Sa pangalan ni Jesucristo nga ako manluluwas. Amen. So, usbon ko, good morning, bye-bye.